Hello Radio Vloggers! Welcome back to Radio Vlog. Here we go again guys para sa panibagong drama na naman no. Para sa ang yawa nga gustong maanghel, and we are now part 12. But before that, today is December 19, 2024, just 6 or 5 days guys na before ang Christmas. Musta man ang inyong Pasko guys, inyong umaabot nga Pasko no? Naraba mo yung mga nakalista para sa inyong mga luto. O noon sa man? Wala, 50 rang pundo. Sayang kayo guys no? Itong Gcash guys, watay pundo. Kaupat ng tanak to karong adlaw guys na magpa-cash in, pero wala, zero balance o 50 ra. Need gyud siya dakog puhunan guys no pag Gcash, since kwarta-kwarta namang gud pang gipatuyok ana. Ang niagi guys sa part 11 atong nadunggan nga gisulong nila Dindo guys no, sila Alvarez. Okay, ila ding dagiton. So ilang dagiton guys nilang kidnapon, grabe ni silang man magang ila maning buhaton guys oy sa manday ni sala sa manday sala guys no ni Alvarez sa grupo ni Dindo nganong inaniman kasuko sila guys no nga puwerstahan jud silang nisulong unsa manday ang ilahang kuan guts nganong inana man sila kaisog no. Og nakuhaan yun og isa ka tawo guys no, sila Alvarez. Dili sila Dindo nakuhaan pala og usa ka tawo guys. Wala daw sila kapabuto og ilang mga armas kay kalit daw kining niinit. Hanang anong niinit man ni guys, oy nagmalfunction guro ang ilang mga pistola or tungod ni sa gahom ni kuan no, ni Toribio. Diba? Gani kayong duman guys, taw na preso sila. Iyarang gibawg no ang iskri ang kuan guys, ang rehas no. Ina siya ka powerful og iyara po kining gibalik para dili mahibaw-an nga nilayas sila. So unsa magahinungdan ato guys no, may kalabutan ga si Toribio, kinsa man ni si Toribio, si Alvarez di ay sa kinabuhi ni Toribio guys. Or basin na po ni hurim-hurim si Alvarez no, ano man ibuto ang pistola nila sa grupo ni Dindo. Og di gyud mo dawat si Dindo guys sa pagpangayog sorry sa iyang tao. Syempre sorry unsa may pulos gud sa sorry guys kung pakya sila og nakalasan pa yun sila no og usa ka tawo. So unsa gaha guys ang sunod pang mahitabo mo nang padayon na kita magsubaybay guys no, kung unsa ang dangatan ani, unsa ang sunod pang mahitabo. Magbasa sa guys sa inyong mga comment sa dirito guys sa mag-check ta ni ay wala okay comment. So unsa gaha ang sunod mahitabo guys. So I think di na ta maglangan guys no, ato nang isunod dayon ang drama again. This is ang yawa nga gustong maanghel part 12. Kung wala ka pa nag-subscribe sa akong channel, i-subscribe na yan guys no. Og by the way, sa wala pa naka-follow guys sa akong FB page, paki-follow ko guys no, ang Dodong Good Vibes. Nag-upload ko dito guys no, og mga lifestyle vlog. Kung curious mo guys kung sa ako mga ginabuhat kada adlaw no, aside from pag-upload og mga drama. Ayan, Dodong Good Vibes nga aduna pay 7.4k followers. So I think that's all, and happy listening everybody. Nagbantay ka? Diyot kumaligas. Pero lalahos ka. Delikado mo resultas ka ba tayo sa tao? Ayaw bigo kalimot, ha? Do not forget. Nga atong misyon, maunga mahibalik yun ang tao sa pag-ila sa matuod nga Diyos. Ilabi na yun ni Dindo nga maghinulsol na sa iyang mga sa o kamong. Mga akselong.
Wa man ni si Dindo nimo karon? Wa gyud. Aw, tingali mauwaw to siya nga mo anhi. Kay balita man nga siya gitudlong suspect og mastermind ni Mr. Alvarez sa nahitabong ambush sa nahawan. Kakuyaw sad ang balita aming uy. Tinuod gyud ka naming. Aw, ako mer, di man ko dali-dali mo tuo. Pero di gyud layo sa posibilidad sad. Kay daka na baya sa naog issue si Dindo. O gani, di na to kalimtan ang nahitabo sa imong bana kaniadto. Oh, Pero di man sa gyud kumutuo ming uy nga si Dindo mo ay nagpapatay ni Arturo. na, mao na ni Ron, Ner. Mao na ni Ron, nga mahisgutan yun na nato mga butanga. Kapila na nato na imong hisgutanan. Sukad pag yun na kaniadto. Oh, tinuod. Ni pabor ang huwi sa iyang desisyon ni Dindo. Pero, wa pa gihapon ni nakapalangkat sa akong mga pagduda nga doon na gina siya kalabutan. Ilabi na karon nga mahinumdum ta sa iyang ubang mga kaso. Pero unsa sad kahakon mapamatud-an nga way kalabutan si Dindo ini. Di ba unfair sad kaayo sa iyang bahin nga gihukman siya sa uban? Aw, mo ni dagong hagi sa iyang kaugalingon ron. Kay na may daghang anggulo nga nagawas karon mer. Nga kuno si Dindo mao'y napasugo sa motibo nga bawion kuno niya ang Villa Casa nga napanag-iya na karon sa mga Alvarez. Nakaso pa man na hangtod karon ming. Gisultihan mo ko ni Dindo bahin ana nga ila pa nang gikontes aron sa karon sa husgado. Pero nidaog naman ko na ang mga Alvarez mer. Di naman gid kuno na mabawi nila ni Dindo kay dako man kay tong utang ang ila amahan ni Dindo kani adtos mga Alvarez. Ambot lang sa kahakon unsay tinuod nga istorya bahin ana no? Kay lahi man sad gud ang katarungan ni Dindo. Natural nga mo dipinsa si Dindo sa iyang kaugalingon. Aw hinuon kung tinuod nga ikihagid si Dindo sa mga Alvarez, ana na gid unya mulutaw kung unsa gid tinuod nga istorya ni mga hitabo karon. Mao na. Mahibaw na magid unya na ba kung kinsay nagsultis tinuod? Aw dako gyud ni balita ah. Maukay gyud ang tanan kung mahibaw-an na kung unsa gyud ang tinuod. Mingaw man ang palibot. Wala man ugway tao. Pasinadlo sila nako. Kinahanglan nga magpakita ka nako, Dindo. Kay bisag asa ka mutago. Agtuon di ka ron mabutan ta sa imong pagkatao. Bangag selong. Toribio! Uy, wala dyan magpalibak ang tuntuan. Tigala kong Toribio, kumusta? Mayo kay mitungha gyud ta karong adlaw, Dindo. Bangag selong. Unsay akong ikalagad nimo Dudong Toribio? Dili Toribio ang akong pangan. Ako si Arturo, ang imong suod nga higala nga imong gipapatay. Uy! Mao ba? Oh, Ikaw di ay si Arturo? Pero nga akong nailhan nga Arturo nga akong suod nga higala, di man to suwangon og budlat og mata. pagtarong dia Dindo ha. Wa ako magkomedya. Nagsulti lang ko sa tinuod, Toribio. Tungod kay, imposible ka nang may tabo. Tungod kay, dugay nang patay si Arturo. Dako kong buhi karon Dindo. Nalimot ka sa imong katapusan gisulti nako. Ha? Unsa man? Ninang gabi sa wapakupatya ni Joe Montibar. Imong gihagkan ang akong agtang dungan sa pag-ingon. Pag-amping sa imong kaugalingon, higala kong Arturo. Ha? Ug nipahiyom ka nako nga daw hudas. Imo kong gibabayan sa pagkanaog nako sa imong kutsi dito dapit sa may bikire ni Lilang. Oh. Ug kumanyan to. Mga buto-buto na sa pistula ang akong nadungog ug nagkadugo na ang akong kalawasan. Nihunong pa sa makadiyot ang imong kotse ug nahinumduman pa nako nga mikanaog ka ug gitanaw ko nimo sa layo nga nagkamang sa daan hangtod nga nakabsan ko sa akong kinabuhi bangag selong. Oh. No. Di na tinuod.
naghimo ka lang og istorya, Toribio. Di ka makapamakat ako din do. Kay nahibaon ako kung unsa kang klasiha sa pagkatao. Usa ka ka-traidor, pangag saylong. Unsa to? Ako? Traidor? Uy! Sa iyo pang impormasyon nga mong nadawa, Toribio. Kung kinsa mang Arturoha ang nagsulti nimo ana, bakakon siyang pag-Arturo. Pag hinulsol na sa mga sa dindo. Pagbago na. Ug balik na sa Ginoo. Kaya kung magpabilin kang ingon ni ana hangtod karon, magbasol ka sa tibuok nimong kinabuhi. Basin ang imong kalag, masugbas sa kalayo sa impyerno. Pangag saylong. Di ko nimo mapatuo ni ana mga butanga, Toribio. Pino! Hunungan na kinang imong mga kabuang. Kinahanglan nga mo surrender ka sa kapulisan ug ang kunon nimo ang tanan nimong mga sa nga nahimo. Kinahanglan nga serbisyuhan nimo ang tanan nimong mga bati nga binuhatan. Ang gibuhat nimo nako ug sa uban. Ilabi na ni Mr. Alvarez. Kinahanglan nga magbago ka na dindo samtang may adlaw pang nahibilin kanimo pang saylong. Nabilin? Oh! Mao ba ni ang gipasabot nimong nabilin? Patan niyo siya! Ito! Ano ito? Traitor ka dito. Napakatao. Sapat yung pagkakap. Ayaw! Ayaw! Gusto na! Tor! Ayaw namin si mo gibati. Kontrolan niyo mo kagalingon. You controlize yourself. Sa sunod kung magminal dito pagani ka. Lugiton ko na ng imong gabudlat nga mata. Dili na, boss. Dili na. Pagkaon, maser. Dili na. Ako si Arturo. Arturo, Tur. Magbinuotan ako. Di na ko magminal dito. Kung di ka na ka mag-usab dito, balikon ta ka din. Kamong tanan din kuhaan tamog inyong ubol-ubol. Ug timani, wa pa ta maghuman. Daghan pa kayo ka og tulubagon ako ilabi na sa mga tao nga imong napakasad-an. Timan ni na. Balikon ta ka din pangagselog. Aray. Aplos. Usto na. Aplos kayo. Usto na. Grabe ang paso si Muliukin. Milakra ang kamot atong paluway. Estilan, hunari ninyo ointment has ng akong tangkogo ginagina. Mayo siguro din mo adto tag ospital aron mutambalan ni. Karon lang taon na. Panuway. Ngano wa man sa bubusulti na ko dayon nga makapaso di iyang kamot sa bano. Ingon bitamin mo din. Mabti hinungdan nga pasok ang tumasakop tulad tutuhan na. Pero naglibog ko. Di ba Toribio man ang iyang panganso? Oh, bitaw din. Pero anong si Arturo may ang gipailang pangan? Mao na dako kay pangutana din. Kung nganong na Arturo siya, nga Toribio dulit man iya pangan. Gibinuangan kita tayo nila. Sa tibok na ko ginabuhi. Karoon mo ko makasugat ng taong sabi niya. Naasig ka, Homjo! Anting-antingan tutuhan na din. Malagmit na ito'y gitago ang tabong ko. Asam ta makabaton og gahom nga sama niya, Jo. Na, mao na wag na ko hibawi din. May siguro nga mudangop tag miriko. Ha? O mga albularyo. Aron mangutana tabahin na ng mga butanga. Di ni mahimo, Jo. Di ni mahimo. Kung di na ito mapugnan katotohanan, ug mubalik to siya rin na to. Sigurado yung maimpas tang tanan. Mao lagi nakapeligro ron din. Kaya na anting-anting ang atong kontra. Kinahanglan yung makakita at paagi sa labing madaling panahon, Jo. Eh kung di na to siya masanta,
Delikado yung kay tayo ni. O sabay na itabo ni motor, ha? What happened to you? Nikita na ko ngayon mo naman yung dinudunog patay sa lindo. Deep size. Ay, Pasensya na kay kasyo. Wa na gyud ko makakontrol sa akong kaugalingon. Nawa na ko sa akong kaugalingon bangag sa ilong. ay, size. Muna akong gingon ni motor. Dili maayo nga gamit ka ng imong gahom kay mawa magug kasi mong kaugalingon. Di na kakakontrol kung unsay husto ni mong buhaton. Mao lagi. Pero siyo, kung mapatay na ko sa dindo, sigurado ba yun nga mabalik ko sa impyerno ini? Ha? Bangag sa ilong. Gipamulong mo na, motor. Brag City palabras ka. Kapilam tong pong. Mubalik yung kasi impirnoan ng kalakiha, ay! Ay, makalagot mo ko kayo, God. Giunhan mo ko niya siyo. Gikalitan mo ko pusil niya. Kay kung wa pa ko'y gahom, aron, wa pa karon magwa pa ko'y gahom, awa na, hagbay yung nga gilamoy na sa kamatayon karon. Ay, dipi! Si Pipi. Adi na blood pressure. Bisan pa! Aw. Ayaw lagi yung kalimot. Nga ka lang imong gahom karon, gamitar na aron pagpanalipod nimo. Di lang mo gamiton aron ipanimaos. Kay di pag ka masipyat. Diya ka masipyat. Wa nga bitaw eh. Naano di ko sa akong bulog sa akong gibati. Ni agyo kanunay sa akong nahuna nga makabaos di ko atong dindo bangag sa ilong. Muna akong giingon nimo. Nga pamalandungan o hinuklugan. Murang City palabras. Diba ni? Remember? Ay, Di yun na maoy atong misyon ining kalibutan na karon. Ang atong tahas, mao nga si Dindo, mahimong buutan ug makaila pagbalik sa atong tinuod ug buhing Dios. Nga magbag-o siya ug magbinuotan o kamaon. bangag sa ilong. Kinahanglan gyud nga bayran gyud una niya ang iyang mga sasyo. Bangag sa ilong. Mahimog ipabilanggo na to siya. Sa ingon anak nga pamaagi. Adto niya sa prisuhan bayran ang tanan niyang mga sa hantod sa iyang kamatayon o kamaon. Bangag sa ilong. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Ang atong tahas, mao nga si Dindo, mahimong buutan ug makaila pagbalik sa atong tinuod ug buhing Dios. Nga magbag-o siya ug magbinuotan o kamaon. Bangag sa ilong. Kinahanglan gyud nga bayran gyud una niya ang iyang mga sasyo. Bangag sa ilong. Mahimog ipabilanggo na to siya. Sa ingon anak nga pamaagi. Adto niya sa prisuhan bayran ang tanan niyang mga sa hantod sa iyang kamatayon o kamaon. Bangag sa ilong. Tito Jerry. Dindo. Kumusta? Yun na. Ngano man lang imong liog. Mura man lang gisiminto. Maulagay Tito. Gikan pag ko sa hospital. Tungod na yung nahitabo na ako. Tapa. Yun na. Naun sa manday ka? Kuha ni Tito, dili ni siya siminto. Bindahir ni siya kay napaso ang gunay hantos ang kugo. Ha? Napaso? Uy, nga nang napaso man ka? Kuan, gipariglahan ko Tito sa mga wahilihing mga tao. Tingali sinugo to ni Mr. Alvarez. Uy, mao ba? Murag dili ni maayo ng balita, ada? Niya Tito, napahimo na ko og medical certificate. Pag matuod nga grabe yung lagibuhan ako. Ila pa kong gipasanginlan. Kaya karon, ila pa kong gipariglahan og ingon ini. Ay, pastilan. Ako na amdyo ko simbahan nag-alagan no tambag na ko ni mo. Oo. Ikiha! Ikiha, Solindo! Or makabaos ka. Tambag na. Naglibog bitaw ko Tito. Ila kong gipasanginlan nga
Ako kunong mga tao ang nag-ambush nila. Pero nga man ko nila iki ha? Nganong gipaagi pa man nila og media? Tinuod man nilang akusasyon batok nako? Klaro na. Klaro na kayo nga pagpanaot ang ilang gibuhat yan ni mo din do. Wa bitaw ko kawayon ini dito. Dismayado kay ko nining gihimos kampo ni Alpres. Aw, hadok tingali na siya nga mabawi na ko ang among Villa Casa. Sagdi lang din do. Ato lang sila ampo. Ah, Namin kasimbahan. oo. Ato sila ampo na may ginoo. Na ginoo eh. Mutabang nato ang ginoo. Ang importante nga nagbuhat na sa husto. Dili kita pasagdan sa ginoo. Mo lagi dito, mo lagi. Salamat kayo. Salamat kayo. O nang hinaot ko nga malamdagan ang ilang mga huna-huna. Ayaw ka balaka. Ang mga tao nga madaog-daogon ni ining kalibutana, sigurado ko, makatilaw sa kastigo sa ginoo. Salamat. Salamat, Tito Jerry. Daliw na. Adto ta sa suda. Maabot mo los Mirasol. Naara to'y gilakaw ka diyot. Ana, mga piyo na ta din eh. Dali. Nay, nausam din ang liog ni Dindo. Ay na, ambot lang, ana. Mura man nagdisiminto. Nakuyawan mo lang ko kung nakakita niya. Walang kumutagad niya. Kay, apin akong naunsa siya. Ay, tagda lang sad good. Sa bagay na, ana ba? Na, ambot lang sa nay, uy. Ibis man luoy ko magtanawa ng Dindo, no? Pero, mura magyong maglagot, gihapon ko magtanaw sa iyang naong. Oy. Ayaw pag-ingon, ana, oy, Riming. Dili na maayo imo, ha? Ang kanang pagdumot, dili gina maayo. Angay na to siyang kalimtan, ilabi nas na hitabo niya karon kung naunsa na siya. Mao ginay akong gipaning kamutan ay, nga dili na ako magdumot. Kay, makasa lang ko, tungod anak niya. Kinahanglan nga wadon gina ni mo, Riming. Bitaw nay, naningkamot bitaw ko. Saon man sagod, nga hamugiruan man kay ko anang Dindo. Kay, kung musulti na siya, no? Pulos yun hambog ang mugawas iyang bakbak. Ay sos, kita nalay mo sabot, good. Ang importante nga dili ta makasa. Ay, kaluoy lang ang Ginoo. Ilikay lang unta niyang akong nauna nga. Di ko makasultig bati sa akong isig kataw. Lapi na yun ang Dindo. Mao ka ni angay ni mong buhaton, Riming. Nga iampo sad nimo siya aron makabaton tag tinud-anay nga kalinaw sa atong kinabuhi. Pero nay, hadlok baya sad kaayo kay daghan na piyatang nadunggan nga balita karon nga kana si Dindo maugid ko na nay mastermind sa pag-ambush ni Mr. Alvarez. Riming, mga akusasyon pa lang na. Kung tinuod man gani na, maayo gid nga pasakaan nilag kaso. Dili kay pulos ng storya na ilay paggawas sa mga balita diha. Mao sa nay nakasayop sa kampo ni Mr. Alvarez. Maglibog sa gid ang mga tao kung anong wa pa nila pasakaig kaso na sa Dindo. Mao na. Mao nga kitawa gid ta masayod sa tinud-anay. Maminaw na lang tas mga balita ug dili lang ta mahukom dayon sa tong mga nadungog. Aw hinuon. Mulutaw ra man gyud na kung unsay tinuod nay ba. Mato na ba nila no? Nga kung dunay mo aso, do na gyud nay kayo. Kumusta naman, Ketor, ha? Ay, sais di ple. Lisod siyo, lisod. Nagampo ko sa Ginoo nga pasayloon lang gihapon ko niya sa kong mga kalapasan. Nahibaw ko nga di gyud nako matuyo nga makasupa ko sa akong mga limitasyon ning kalibutan na siyo bangag sa ilong. Oh, come on. Size no. That's siya da. Abi ni motor. Wano ang tanay kaso nga nasipyat ka? Kung lunon pa unta kang tao, ang nakalisod, kayawa na bang gudbaya ka? Naukmar ka dito sa impyerno. Mao lagi siyo. Nakita na ko nga impyerno gihapon ang akong padulungan ining tahasa bangag sa ilong. Bitindir gina ni motor.
kung magpadagyo ka sa bulog sa imong pagbati. Ha? Unya, maghari yapon sa imong unahuna o kasing-kasing ang panimaus. Wa niya pa'y kapuslanan ang atong pagpaningkamot. Bati ka? Sininglis ito. Pagpaningkamotais. Sakto. Sakto kasyo. Pero, unsa man ako nga, ingon ini na magyug ko. Apa nga silo? Ayaw kay tingi mong unahuna. Ngayon ana na yung hangtod sa hangtod. Makawang lang ang imong paghangyo sa Ginoo kung di mo gamiton ang imong unahuna sa paghimo sa husto o matarong. Right, not wrong. Pero unsaon man ako lagi siyo. Kundi yun na mausap na tos din doon. So may tabo na to. Bangag sa ilong. Di kita mo surrender, Tor. No retreat, no surrender. Nasad. Bubuhat lang kita susto. Kanang imong gahom karon. Gamita na sa minatarong. Ayaw gamita sa panimaos. Okay? Oo ko. Pasiluan lang yung taon ko. Tabangin taon may nga makalahutay sa among lisod ay yung nga tahas. Bangag sa Okay, ilong. Giyon sa man sa nimo pagsiguro nga mga sakop to ni Mr. Alvarez ang nagbinuang nimo. Tungod kay, nagkaila ko atong usa. Nagkasiguro ko nga, sakop gid siya ni Mr. Alvarez. Unya, nagpablatter na bakas kapulisan sa nitabo nimo? Doon pa na ko ang hepe. Aron siya mismo mao'y akong tuganan ining tanan. Naunsa naman ni Oy Dindo? Nidako naman hinuuning issue ninyo tali ni Mr. Alvarez. Ibong bitaw ko. Mer, kung anong nagdumot ako si Mr. Alvarez, nga waman unta ko'y dautang ibuhat ka niya. Hain kay maayo, personalo na lang gini mong istorya si Mr. Alvarez. Ug makigusay ka niya kung unsa may inyong mga personal nga problema. Kilisod kaayo nga magdako pa ning inyong away ug musangkop ang mus pagkinihaay. Kuan, naghuna-huna ang sabkuan na mer. Ang nakadaot gud ng Mr. Alvarez kay madinumtanon kayo. Kana lang yung ibuhat nga. Nagpamidya dayon ron nga daoto niya nga akong pangan. Usan na? Mao gani din. Suwayo lang sa istorya good. Basit pa dig mahusay pa mo. Kay dili ba gid kalimod ha nga ang inyong pamilya kani adto maoy labing suod sa mga Alvarez. Ilabi na sa mga dagong negosyo dinis lungsod. Oh, tinod na mer. Sa buhay pa sa papa, ang mga Alvarez, niyok mo ginamo. Pero karon, mapahitas o na kayo sila. O, gipahimus lang nila ang higayon. Nagtuo silang nakapabor sila sa ilang pagpanlupig na mo. Kung makakita pa magpaagi nga mahusay mo, buhatan ninyo. Nga wa na'y maangin pa nga mga inosente. Salamat kayo sa imong mga bulawanong tambag, Mer. Sundo na ko ang imong gisulti na ko. Ako siyang personal nga istoryahon. Bisag iya pa kong gidaot karon. Magpaubos ko. Aron, mahusay namin ining problema. Musta din? Naglapat ng akong otso. Tungod niya itong Toribio nga. Nagpailang Arturo. Pero din, na ako'y na-istoryang mayong laki nga albularyo. Unya. Unsa may iyang pong? Tinuod ko na eh. Nandun na yung mga tao nga sudan og daotang espiritu. Mo ba? Unya. Unsaon man pagbuntog ka ng mga espiritu ha? Nasa gisugyot ako din. Pero medyo mahal ang bayad. Ha? Naadi ay bayad? Oo din. Nagibayad kay na may ritual nga himuon. Taas ang proseso aron mabuntog yun ang panuway nga misod sa lawas tao. Pero, sigurado gid ka na, Jo. Nga, tabang na to ang, sigurado pa gid mo tabang na to ang albularyo? Tabangan ta niya? Siguro sa kong hibawaan, daghan na kayo na siya nabuntog ng mga panuway. Pinagis siyang mga orasyon nga gigamit. Unya. Pero mao lagi, mobayad yung kuno taog mahal. Labi na kung kusgan o gamhanan kayong demonyo nga nipuyo sa lawas tao. Unya, pila man sa ibayad?
O may siya bungat din, pero miingon na siya nga, mahal yun. Mga pilag yung ka ng mahalan ng imong giingon do. Sa imong bana-bana lang. Sa akong nahibawaan, mga 50 mil siguro. 50 mil? Sa ako ng balbana, ha? Pero di ko sure kung maubagin ang katidara. Basig sobra pa na noon. Mahalagod. O, mahal di ko na. Kay buntugon man ang panuway. Basig unsa pa kagamahan sa yawa. O na? Murag mahal rin yun na da. O, di ta pwede makahangyaw na? O, depende din. Kung sinidog yun ka. Mas mayo nga, kami magsultianay ng bularyo. Tagadayin na siya. O, kinsa may pangahan na niya. Nadia sa bantuwang din. Kadang dakong bahay diha nga, murag palasyo ang purma ba. Ang iyang pangan, si Propita Saturno. Uy, propita sa turno? O, adunahan diya ng albularyo ka? Yari na ba diya nga murag palasyo? Bantugan ni kinang albularyo ha. Oh. Maong malasig baya rin. Oh, sige. Kung mabuntog lang niya gatong dautang espiritu sa lawas ni Toribio, mubayad ko na niya. Basta na may pirmahan nga mapatay niya ang demonyo. Ah, sige din. Ya, kung sa man ang imong gusto nga, ato siyang maistorya. Ay, karon na yun. Doon na to. Oh, come on. Hay naman is Arturo. Nawa naman sa kalitin eh. Asa mga to siya pingon? Where did he go? Hey. Kung wa ko masayop, pasig yanto na sab niya ang kampo ni Dindo. Ay, libog sa ning akong kutaw. Libog ang kutaw mo ining kalakiha. Kung mapakyas mi ini ni Arturo, sigurado yun. Ganda na sa ko'y tulubagon. Ganto sa Ginoo. Dili di mahimo. Kanat pidaan, kiriwan. Kinanglan nga ako yung matabangan si Arturo. Dili mahimo nga ako siyang pasagdan. O kamon. Hay. Lucio! Ha? Siniday. Ay, daan pa ko. Nga naaragin mo din eh. Oh, come on. Yun sa man mo pagtultol na mo din he, Bodiday. Ay, Nga suoton man ang napita. ay, ako pa. Gisubay rin nakaw ang baho nito, Rebs. Makadrultul yung ko kung asa siya mo tagaw. Uy, doon na sabi kay Powers, Bodiday. Oh, siyempre. Ay, haing na nga akong my loves. My loves. My loves. My loves. Hawa din eh, milakaw. Ay. Nga nung ianihiman ka, unsa may imong tuyo niya. Ay, natural si Turib. Yung nga akong tuyo. Nagyukoy tuyo niya, oy. Og, ino siya ha nga. Niya, nakita na ako. Katupang yawe nga yung ipangitra. Oh, USB. Oh, USB. Unsa USB? Uy, salamat, Bodiday. Kay nakita na day ni mo. Ay, dito rin na sa akong higdaan na napasok. O labing siguro, siguro maning yawiya kay wamalang yawi mo, dyan na mo niya ako nakitaan dito. Oo, mauna. Salamat yung kayo. Ay, malipay yun si Toribio. He will shout for joy. Shout po, Joy! Ganda. Ay, show. Sa dili pa ni na ko ihatag ni mo kining yawiha ba? Doon na lang ko ipangutana ni mo. O manginaot kong tubagon ko ni mo tinuod. UMB. Unsa man na? Unsa man, Bodiday. Usay, men. Minaw maayaw. Ay, mouse mo na yun. Siyaw, unsa man di rason siyaw nga naglikay naman na nako story biyaw? Ha? Nganong iya naman kong gisali kuway nga iya mo kong asawa? Ha? Law siyaw. Oh, come on. UMB. Unsa
Unsa man na? Unsa man, budiday. Usay, mem. Minaw maayo. Ay, baos man ayo. Siyaw, unsa man di rason siyaw nga naglikay naman na nako story biyaw? Ha? Nganong iya naman kong gisali kuway nga iya mo kong asawa? Ha? Law siyaw. Oh, come on. Sutihi ko tinood lo siyaw. Nganong manggayog bay nga naglikay na nako stories? Kuan budiday. Ani ni. Oh, Wa man maglikay nimo si Arturo State Review. Dahil sa gusto nga maangin ka ining nahitabo karon. Ilabi na sa among sitwasyon. Pinaagi pinagi sa kanang mga tinugyanan sa balaod. Muna tinglig mangita ang tinugyanan sa balaod. Ay, Bitaw ni. Murag, dili na maoy rason. Kaya sukad na nabana og balik ang akong bana, nausab man siya. Maunay gusto na ako maibawaan og kisaban ng sigihan niyag hisgout nga pangan nga Arturo. Ayun na. Doon na may laway sa imong kuan. Sa imong aping. Dali. Tapo, oh, baya. Tapoy, padool pa. Sipiyat ko na. Kining tumagon ti ka. Kuan ani ni. Oo, sa magiday gisulti niya nimo. Budidaya, bahin anak Arturo. Ay da, nagpailan lagi na siya nga. Na ako no siyang lawas si Arturo ko na. Kinsa magkunas Arturo? Ay, lisod, basag katong akong amigo nga si Arturo Racasa. Amahan mo tungod si... Akuan, kana si Arturo, paminaw daya. Paminaw. Pero masabdan yun ko nimo. Paminaw. Sige. Baya, nanot ho man. Hindi gusto na, Luciao. Aron may baw ko kunong sa gayo tinawad. Una na ko, ihatag ng yaway ng yaw. Sige! Sige. Istoryahan ti ka sa tanan. I will tell you the truth. Dawatan na ninyong garapang tunay lana. Unsaon ni namo propeta? No. Among imnon? Mao na among andeng-andeng? Ano sa baya dili oy. Nga sa imo na ihiso. Yapag dili ka mo inom na. Mao na ipainom ninyo sa tao nga nasudlan ng panuway. Gets mo? Siya na mo inom ini? Ay ibutang na ninyo sa sekreto sa bisan unsang pagkaon nga yang kanon. So mainom nga karabag iyabang mainom. Iya yung imnon niya usa na kapata gikan grapa. Pinagi na ang mabuntog na ninyong panuway. Pinagi sa pagpatay sa tao nga yang isugdan. Ha? Muna. Hiluan din namo siya propeta? Ay kinanglan yun. Pati yung yun ang lawas nga yung gipuyan. Kaya pinagyan na, mabuntog na to ang panuway nga nasa yung lawas. Napatay. Ang nakapagutana kung usaon pabutang siya pagkaon. Ay kinanglan nga makakita mo pagi. Di na lisod. Ako rin bahala na. Basta sigurado yun ka, propeta nga, mapatay na to siya. At sigurado ko, 100%. Pinagyan yun na ng dana nga na grapa. Mamatay na siya, matay na. Wala ilang makapatay niya. Kana! Mau na gusto na ko mahitabo. Kanang sigurado yun. Bisag mo pirma pagkukuntata. Siniguruhan niya ako. Pirma saman. Wanay problema na ko, propeta. Muhatag ko ng kantidara. Pero, pila ganito? 60 mil. Uy, nitubo man. Ingon ka kay 50 mil ra, propeta. Ay, panutaluhan pa man na nato sa bugado. Unsab na mo. How, mao ba? Ni-upgrade na gyud ay ang mga albularyo karon da. Pastilan, magpanutaryo na gyud ay. Uy, Tatulaw. Ay, kusog na ito na kong pagkasulti. Wa, propita, ay. Hala, sige. Basta kay, magpirmahan na ita. Mubayad ko na. Sige. Bayad na muna ko, aron. Ako na yatag ninyong galapalan. Sige. Mubayad na ko.
Naasmirasol og liming sa Teres. Nagstoryahan na silang duha. Gimingaw na kay kus kong asawa. Gusto na ko nga magakos na ko sa pagbalik. Ako siyang masultihan kung unsa kadako sa akong pagigugma niya. Pero imposible na kayo nga mahitabo kining tanan. Di na gyud mahimong manumbalik pa ang tanan. Hangtod karon, wa pa gyud nako madawat ang akong kamatayon. Ug ang nadangatan nako nga nahukman nako sa cemetery naman sa impyerno. Oh my goodness. Pero niya, natagan ko karon og ikaduhang kahigayunan nga mabag-o pa ang tanan. Pero usa ka butang nga ako masiguro nga di na gyud nako maangkon pa si Mirasol sa tibuok na akong kinabuhi. Kasakit. Sakit jud kayong bation kining nahitabo nako karon. Oh Ginoo, pasaylo ako sa tanan akong nahimo. Pasaylo ako, Ginoo. Tamangi ko, Lord. Maayo kayo mo siyang giingnan, Mir. Ako gid sing giingnan Ming. Kay samot na magud tayo nga napaydaghang maangin nga mga inosente sa ilang pragbangi ko. Tinuod din na. Nabalita ba yato nga na ako no'y patay sa kampo ni Mr. Alvarez? Na, maubutan na akong giingon ni Dindo. O usa pa, nasa ko nadunggan nga mga balita. Mir nga naasab ko no'y namatay dito sa kampo ni Dindong. Nga walang kuno ibalita sa mantalaan. Nakadungog man ko anang istoryahan Ming, pero lisod man tuhuan. Uy, gawa mo ko ebidensya gud. Pulos ra man gud istorya sa mga tao. Aw, kung kinsay sadaan nila, dapat moang ko na lang yun. Mangayog pa sa ilo, ron mahusay na sila. Mao sa day problema karon. Kung kinsa sa gahay nagsulti nila sa tinuod. Kay kung si Dindo may pasultihon, wa man gyud kuno si daot ang gibuhat. Natural, nga mo dipinsa siya siyang kaugalingon, Mir. Bitaw. Nakasabot man kuming. Mao bitaw nga ako sing kitambagan nga kun wa gid sa iyang personalon og istorya si Mr. Alvarez aron mahusay sila. Og dili na mo sangko para sa dakong kagubot og pagkinihaay. Sa akong tanaw, kulit gid kayo na mahitabo. Kay nakita raman ako sa kinaiyan ni Dindo. Mapahitason kaayo. Aw, miuyon man siya may nga makigusay ni Mr. Alvarez. Wa man hinoon siya musupak nako. Ay, uyon na tong iya, Mir, uy. Pero dili gina niya buhaton. Ah, di sa tingali maayo nga atong hukman dayon si Dindo Ming uy. Ay nalang Tamir. Lisod na kaayo. Kung makasulti pa kong daghang istorya. Kung makighusay man tuod siya ni Mr. Alvarez, mas labing maayo. Pero kung dili gani na niya buhaton, aw, di na taangay mahibong. Sigurado na gini din. Nagitip panguntra niya itong Toribio. Magabawas na kita ini, Joe. Kung tinuod maganda itong iyang hingon nga si Arturo, siya, kamisud sa lawas ito ini. Alaot ko siya, Joe. Mahilo yun siya. Sakto gid kay itong tambag ni propeta sa turno din. Napatyon siya. Pero ang punta na ron, kung usaw na itong pagbutang ni Nihilo. Dagang pagi, Joe. Di na lisod. Ako rin mo diskarte bahin na. Uy, kilit nila. Oh. Ganun ka? Ganun kalit magkang hiyon, no? Si Burida yun. Biday! Biday! Kumusta? May kinakita ka na mo. Di mo gikan, Biday. Ay, puan. Dito ko sa kahuyan ay. Tagol sa magkasi kakahuyan. Tod, nakaila kini akong kauban? Ayun na! Di ba si Kuan man ka? Si Dindo. Ay, husta. Si Dindo di ay ka. Kumusta naman ka, Budiday? I'm okay. Okay ra ko, nag-uulan ko. Hmm. Kay, wala na ako ikita sa review. Nakakita mo na ya? Ha? Kuan? Wala ba? Kanang, Budiday, nami pangutanan ni mo. Oh, Ay mo ba nga, saysayan gawin mo sa tanan kung sa ginitabo dito review dito sa inyo? ay, nga daw nangutan naman ka, Joe. Kaya gusto mong mutabang ni mo.
Gisultihan na bitaw ta kaana ka ni Adto Joe. Nga kanas to Rebio, namatay na kay nahilo kong nasburereng. Unya, gihaya na siya dito sa amaw. Unya, kalit lang nawala. Mauto nga na ukay ang tanang taga-mua. Nabaniog ang iyang paghahanaw. O dili na lang na ako ni Baw ibangad ako di siyang buhay. Oh, muna siya. Mao ba ba di day? Oh, muna. Sa imong paminaw, wa ka to siya masudli og laing espiritu at sa iyang lawas? Ay, murag maogayaw na. Kay kadong nagkita mi ni Rebio. Oh. Lain na mo pangan ngayong gisulti na ako. Unsa mang pangalan ang iyang gisulti nimo, Budiday? Si Adto raw ko no siya. Sa? Oh, lagay. Mao gyud ang pangalan ang iyang gisulti nimo? Oh, lagay. Mo lagi ng pangana. Oh, niya, nakaila ka ba kung kinsa na si Arturo? Ay, wala gayong kong kailangan. Pero, din nagsulti na ako nga mauna ang bana ko na sa gingalag ni Rasol. Gipatry ko na sa iyang suod nga higala ka ni Adto. Ha? Oh. Kinsa may nagsulti nimo na? Katong gingalag Lucio. Katong na yung suod sa akong bana. Oh, mao ba? Oh, mauna. Uy. Mao nga, Joe. Dandaw, tabangi ko na niya, be. Budiday, unsa may gusto nimong tabang nga among mahimo nimo? Gusto ka nga luwason ninyo nga akong bana. Gusto ka maulian sa siyang saktong pangisip. Naibaw ko, nalimot lang siya siyang kaugalingon. Ay kabala ka, Budiday. Tabangan ka na mo. Mahimo man nga mauban ka namo. Kay ato siya pangitaon kung asa siya nagtago karon. Nagbaw man ko, kung asa siya nagtagaw. Nahibaw day ka? Oh, Unsa to? Asa mo siya nagtago, Budiday? Tugani mi kay aron nga makatabang mi niya. oh, tultulan tamaw. Pero, ayaw mo pagsama sa laing. Ay kabala ka, Budiday. Di mo saba. Sige. Itudlo na mo kung asa sila magtago karon. And ayan guys, nadunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa ang yawa nga gustong maanghel. And again, that is part 12. Well, I hope nga nalingaw mo guys no, nga naputay katunan. Dili nakatunan no kay wala man to'y moral lesson kay kuan ra ba ito siya. Dili man to handumanan or soliran, di ba? So I hope nga nalingaw mo guys. Wala ko kapamati guys sa drama no or nang paminawon. Ma-upload na siya. Matud pa diri guys, Miss World South Africa jets off to Dubai for training. Hala, meaning pagahimuon sa Dubai guys ang Miss World. Kuan naman gud ni mga South African karon guys no, palaban na yun sila sa beauty pageant gani sunod-sunod no. I think first time to in history guys no sa Miss World, Miss Universe history nga kuan no, back to back winning yun ang South Africa. Munang di na yun sila mawala no sa international stage. Tud pa diri guys, at just 18 years July Jansen van Rensburg is set to make history as the youngest competitor siya guys at the Miss World pageant taking place in India in March. Mao 18 years old siya ang youngest history. Bitaw bata pa yun kaayo guys no. Abi ko common na ni kaayo siya nga nay nag-save 18. Abi na ko muna ni siya guys sa Miss Universe, Miss World, sa Miss Universe noon. Kabalo ko na yung mga 18 years old pa na himong contestant. Ganit na maging nakadaog no, 18 years old winner sa Miss Universe. Pero sa Miss World siya pala guys no ang pinakabata. Speaking of 18 years old, ang ato pong pambato guys no sa Miss Grand International nga si Neke Zimora, Miss Grand International 2022. Siya ang pinakabata po kayo siya guys no, siya ang pinakabata nga contestant sa Philippines for just 18 years old pero unplaced siya. Siguro tungod ko to sa edad niya guys no, bata pa mud kaayo. Di pa kayo siya ko ano sa international stage
As she prepares to take global stage, Zoalize will be traveling to Dubai to train. Ay, mag-train pa man di ay abay na ko dito i-held guys no ang Miss World. With the world beauty pageant trainers and rub shoulders with A-list celebrities. Ay, wrong siya guys. Sanong sa Dubai man siya mag-train, di ba? Nga kung diri sa Pilipinas pa lang, aduna na tay mga kuanjud no, mga world class nga trainers para sa Miss World. Di ba? So ato na po ta guys sa lain pang balita. Veteran writer na si Ed De Leon ipinagluluksa ng showbiz. So meaning to say pumanaw na siya guys no si Ed De Leon. Kinsa man ini si Ed De Leon, dili ko familiar siyang pangalan guys no. Ug nganong inani man ang impact no sa showbiz guys nagkipagluksa man siya. Pero veteran na ni siya no, sa man siya nga ko ano eh. Sa maghinudan siyang pagpanaw. Hasol po ni mga ads eh. Bisag sa text ra atong basahon na yung mga ads manggawas. Lubos ang kalungkutan ng show business sa pagyao ng veteran writer na si Ed De Leon. Active na active pa si Ed lalo na sa mga gawaing may kinalaman sa Star for All Seasons, Valma Santos. Kasama siya sa mga tumutulong maging national artist si Ate V. Kaya mo. Yan pala. Og theater director po din. Hanggang sa isinulat naming ito ay hindi pa nalabas ng opisyal. Saman! Million. Man. Palod ay. Jeez. Load ay ng inana. Load ka karon. Nga mo connect. Palod dahil ko ane. Kine? Anak kay kusli. Anak kay kusli ha. Camera. So, lain pang balita guys, ang isa na namang namatay guys no sa showbiz, ang theater director na si Bobby Garcia. Haligi ng teatro ang yumaok hapon. Labis na kinalangkot na makasama niya sa entablado. Theater director man ni siya. Pero kung movie director yun ni siya, I'm sure na ilhan yun nato no, pero teatro manggod siya. Si Jet Pangan ay hito ang nasabi sa This News Today, work with him until he became a dear friend. My brain's in shambles right now. So ayun guys no, ang mga bigating balita guys sa showbiz, ang pagkamatay no sa writer o theater director. Napay blind item dere guys. Nanay ng aktor nag-iilosyong tinalo ng anak si Busing. Totoo ba ang pinagsasabi ng isang nanay na ang anak niya ang nagwaging best actor? At ang pinakamahigpit na kalaban nito ay si Busing Mick. Kinsa manggahan niyo sa Best Actor Awards ay sa MMFF ni guys. Paano mangyari yon hindi pa nangyari ang deliberations ng jury? Ang biruan tuloy baka ang nanay na ito ang nanalong Best Actress ha? Hindi ka taka-taka.